Na, naman ko'y mukaon be, gipalitan man ko ni mama, kay sige man ko nila kawayon, di man ako na sila tagaan karon. Buntay lang jud mo sa kuha. Jud mo katilawan ni ron, lami kayo. Mantay lang jud mo kamutanan. Kalaaway kay mo sa kuha, sige lang ko niyo ko na si Debdeb oh. Tayo na nako ron, di ko na tagaan. Oh, nana man ko tuyo, ya parisan og kakao, lami kaayo. Di man ko manghatag nila kay dalo man na sila. Kana si Jimmy, si Grace, si asawa ni Ronron og si Kuan. Di man ko manghatag ani, lami man kaayo ni. Wala man sila ani. Di man sila kapalit ani. Kuara ni. Oh. Lami kayo. Oh. May atak, may kaon oy. Hindi mo ko mga nila Ashley Bake, yung nila Gibert, yung nila Jimmy, yung nila Muril. Kaya dalo mo kato sila, basta na sila ilaha. Di mo kadto dahil ko dito, paibugon din ako sila. Wow! Tag ana be? Di man ka mga ano, wa man ka palit dito tindahan. Wala man ko tagod. Wala Ako ito lang be, ito lang. Noon yung saong, tunudan na pangayo takuha, di man ka kabalo palit oy. Barato naman na tindahan na piso. Baka di ka piso. Wala. Wala man ko tagaan pa pagod oh. Sabay-sabay pa ka nako niya. Amigo, Mangayo ka manggod di ka ka. makaon sa kuha, lainan nimo oy. Lain man kay ka oy, mangayo man ka makaon, gutom biya kay kuha. Dalo kayo ko. Dalo Ano lang, tagaan. ito lamang kabuok. Tagaan na gay kay nun pa to dalo nimo. Bila lang na be. Uy, ako ano lang ni. Mia, uy. Salamat, Jimmy. Lami man yun ang makaon nako basta ako palit. Nawahungited ako isa be. Hungitan po ka isa oh. Lami na makaon nako no. Lami, wala mo Dito may laila pa ni jik-jik na malit ko na jik-jik lami kayo. Ha? Tama? Uy, na si Ashley. Ashley, unsa na imong gikaon? Unsa na? Oo. Lamang ko'y tuyo. Di man ko matag ni mo. Napit ko kakao lami man ni crispy. Kay Kaya kuan na na ko, be. be. Kaya ko ng tuyo ni mong. Tagay gani kuno kay tagaan pud ta kaani. Ah, ako na. Hindi ka kabalo be. Ako Kay, na. tagay tag isabi kay atubot na tuyo. Anay mong kamot be. Di ka kabalo oy. Oh. Oh. Ito man. Na lami no. Ami, Na tuyo, oh. uy. Atag biskwit be. Ito. Atag biskwit. Kamay lang. Gamay lang. Kanila. Ayaw na, gamaya po dana oy. Kanang dako. Dako man Kana, kayo sige ni. lang, kay naman ko toy, tagaman di kaning tuyo. Dako man kayo. Lami man ning tuyo. O, but nga man na siya tuyo. Kuan man ni niya sus. Nya, unsa na? Nawa lagi na pato. Sign man na niya para lami man ni siya. Tagay pa ko be, lami man di ay na oy. Oy, dagano na ko ah. Ay mo ha. No. Mi. Na, lami na. Oh. Gaan ta Tagain na ka, migo po ko. ta, migo Oh, sa. migo ta. Oh, tagain na Migo sa po ta, ko. migo sa ta. Oh, migo na ta, oy. Hindi ta kalaban ha. Lami po dahil na imo ano, unsa na siya biskwit? Ibis, Mahal na. Tag-jis raman ni. Tagjisa na asa ka nagpalit? Dito, oy, la jik jik. Mahal La kayo jik-jik? baligya. Kana tindahan ila jik jik. Na, bago lang. Kinsa may naghimo ato? Daghan silang kuan Sila man. ijo? Ami man day ang tuloy taghay po ko be, gamay na lang jud. Last na lang jud. Tama na oy, gamay na lang man akong tuyo oh. Wala na pud ko ako kung tagaan ti ka, tama na na. Tama na pud di naman pud ko mga sa imong biskwit. Dili na pud ka mga sa akong tuyo pero amigo lang gyapon ta bisan dili ta maghatag. Oh. Dili na po ko manghatag ani ako abe. Pe, pe, pe. Dili na pwede na nanilaway na ko ha. Dili na mangayo ha. Una man ko kakao. Oh. Lami man ni akong kakao, but man ni siyag tuyo, iya man ang sauce. Lami man yung kaayo. Tagay daw ko ng kakao be, Oh. matilaw daw ko kung lami ba jud na. Dili lang ka Mapalit mag-ingkit ko. ha. Kay kung dili ka mag-ingkit naman akong ingkit diri, diri lang ka. Ado, be, dilaw daw ko. Oh, ingkit no. But ni toyo. But Di man ang ingon ka toyo. dili ka mo atag og tuyo. Oo, gamay lang oh, toyo. Oh, nalami no. No. Dami jud. Oh, but di pa toyo isab. Oh, di pa Tama oh. na, mahurot Sige, na. Sige, kaon. Dili na ko. Upload man na oy. Sa man na imong kaon na upload kaayo. Ay na, sige Bart, ug si Ashley. Ashley, gibart. Nago ko Milo. Eh, wala man ko'y labot. Naman ko ribisko, dili man ko maibuga na imong Milo. Oh? Eh, daghan ako, abe. Miya nang Milo oy, tagait ko Grace, tagaan po kag tuyo. Yaks, dili man kuha ng tuyo. Lami kaayo, tilawi ra god. Sige daw, be. Sige daw ko, be. Mga daw ko na, be. Lami man ni oh, tilawa, oh. Tilawa. Oh, kadali lang gamay lang nato. Nalami no, nalami no. Lami Na, kaayo. kitry ko Milo eh. Ha? Tagay ko Milo. Kamay lang, ah. Tagaan di kag Kamay tuyo. lang, ah. Na lang. Maya ni oy. Tama na na. Tuyo na pud ikaw na pud. Ah, tagay po kog Milo, be. Gitagaan mo ganin mo sige, Bart. Dili ko na imo kay palaway mga ni kay ka Ashley. Kalaban na tao. Dili na to amigo Sige, na sige, oh, kalaban na ta. Oy. Kalaban lang ta, oy. Kalaban na ta. Kami na lang amigo Kita duha, amigo oh, ta dibdib. kalaban. Ay, nako ninyo, ikaw, deb-deb, migo man taga niya. Karon naaway na tatungod lang ng Milo, gitagaan kaniyag Milo. Ako, sige na, amigo na lang Kami, ay, kami lang, no? Kita lang amigo, no? Kita lang amigo, no? Oh, amigo ta. Oh, kalaban na ta, oy. Dili ko, amigo ta. Ah, dili lang ni. Kalaban ni kita. Gitagaan lang ani kang Milo. Oh, toyo. Nako toyo, nako kakao. Oh, eh, wala siya. Dili, migo lagi ta, amigo. Oh, taka. Oh. Ay, kumain na, eh. Sige na, amigo na ta ba? Di ba debdeb, amigo man taga niya debdeb? Bati mo na. Eh, Ashley, gata na mo makaon at lebi. Wala naman ni sulod. Ay, naman wala man na. Tagaan ka Milo. Tagaan ka Dili Milo. man na tamis. Oh, dili man na tamis. Tagaan lang ang Ashley kay mga yung mata biskuit Kini lami niya. man eh, lami man eh. Na. Wala man ay lami imong tuyo, karat Lami kaayo. man ni among tuyo. Wala man ay lami kay wati man ha, gigaling. Kung magluto ka, Eh, Dili maniwag ka eh. wati man ha, kita man kuha na ayaw wati sa man ha. baba. Di ko na Ayaw sa baba. man sa yuta. At toyo, ayaw sa baba. Ayaw sa baba. Kung maluto ka, ang toyo adobo. Oh. Wala man ko labutan na kay kani. Oh, Ah, gamay na lang, gamay na lang. Eh, nadugmok man, nadugmok. Nadugmok. Ako man ni gituyo para dili mo ka pangayo. Wala, Nagkanang kay ni sa balay, isa man ni katak Kamera palit man, ni amigo. mama na sa Kamera balay. man, amigo. Ipabilin naman ni mama kay sige man mo pangayo nya inyo kong kalabanon. Ay, guys, dati be. Ayaw pangayo, anak. Ayaw Dili pangayo, kami anak, Grace. Away ta, away ta. Hindi ka mama. Ika na ba Ayaw, wati ayaw, man ayaw. kato man ang dakong nga wati. Tai man ha, tai. Ay, manitay. Dili, ay. Kana imo ah, bati man ha, Ayaw, para. ayaw, si Grace ba? Ayaw, Away ko ayaw, si si Ate Grace ba? Dibdib. Ayaw, Kasi sumbagon. si Grace ba? Sige, sige. Sino, tukanta mo mama niya. Tukanta mo mama. Dagan kayo may hinani sa balay. Isa ka pani, Ayaw, lagi isa ka awayan si tra. Grace ba? Dili maniwag ka. Pati man ang imo, oh, dalawa oh, naman ay pato. Lami man niya. Oh, parang pati Wala man man kaani. pato man ah, pati man ah, mukhaon man ang kuan, mukhaon na. Ba, ba. Ayaw gani awayan si Grace ba? Dili man pod ko imo man kong giaway kaniya amigo man ta karon gitagaan lang kag Milo imo nang kong gikalaban imo man kong giaway be. Na, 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 na. Ta. Hindi mo ko ala kay wati man ah, wati. Dili maniwag ka. Dili dili mo ko ala Tawa, kay awayan pato naman man si ah. Grace ha. May gawin ni Grace ha. Na. Ito ko to ni papa niya. Mangaway man ka, mangaway man ka. Ikaw mo man ako nauna, be. Mangaway man ka. Wala man may nauna-una. Na. Mangaway man po ka. Mangaway man po ka. Yo, naagay sila diri oh, nadula sila oh, lingaw kayo no. Ah, apil ta sa ila dulo. Nalingaw kay ladula oh, tagit-tagit sila. Ay, ta. Ang dali ko niya, away man ko ninyo, be. Lagi na siyo. Giaway ko nila. Eh, wala man di kayawa. Amigo man tanong, amigo man Ano tanong. makaon? Nami mga doon. Namang kumailo be. Lamang ko takaw, lamang ko takaw, lamang ko tulo. Namang kumailo be. Awa di ani, Awa dila. Awa dila. Away daw. Tama na. Ba nung dili na to nabikuna. Tagaan ta mo. Dagan kay ta balay. Gay ko, gay ko. Nasa kapanil o sa balay gipalit ni mama. Sulod din sa kunupin oh. Daghan kayo Tagaan ka gipalit. isa ha, tagaan. Gipalit. Ay, bawal oy. Gipalit ni mama, daghan kayo isa kapanil. Lami. Ay, Moadto na lang ko dito, dili na ta amigo oy. Ano te, may opo. Kawan mo to. Amigo Grace oy. Amigo na ta Ashley oh. Dili Di ko. na, amigo kami, mamigo. Ah, dili na, dili na. Gikalaban mo ni mo kaniha. Ano mo tuyo? Ah, pati man na. Wala man na lami oh, na man ako patong man na Lami man eh. Wala lagi na lami pero Upload ba na? Upload, upload. Kanang oh, nakakaon ko ganiya sa imong kakao, bati kaayo. Pait kayo, upload kayo. Jimmy be, gago, tagay ko. Dili. Tagay ko. Ayaw lami ko ha, Luy, kay ko ganiha. Wala man, Giitan sulod. niya sa maylo. Sunod na ako makaon. Tagay ko makaon. Mga ha. Talong ron. Oy, makaon ako.